Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusan sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Maigsoon, maginusog kita sa atong mga sala. Aron kita mandam sa pagsaulog dining Santos nga misa sa Huwebes, sa kakawaan og 5 nga semana sulod sa tuig, ug ikakawaan og 5 sab nga adlaw sa buwan sa September. Ikaw ang ipadala ng pag-ayos sa mga mahinol sulong, Ginoo, kaluy kami. Ikaw ang aming anhiyang pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa mahan ng pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, ug pasayloon sa ato mga sala. Danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Magampo kita. Uwamahan gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himo nga mahigugma kami kanimo sa usag-usa kanamo. Aron mudangan kami nga na sa kinabuhing tunhay, kay alang niining imo kaming gibuhat. Kini amo gipangayo pinagi sa mga Yesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Darius sa Persya, sa unang adlaw, sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang Propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Huda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatiel. Ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, anak ni Josedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya, ang Ginoo miingon pinaagi kang Propeta Hageo, angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo? Huna-hunaa ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas, apan yutay ray inyong naani. Nakakaon kamo, apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamo bino, apan wala gayud kamo matagbaw. May biste kamo, apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong may suhol nga madawat sama rag nagsulod niini sa alkansiya nga buslo. Wala ba kamo nakakita? Nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan, ug pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo, aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo, ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban, sa mga nagtuo kaniya. Papalipayang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion, diha sa ilang hari.
Padayga sila siyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila o pagdayga to kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpang. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niyang mapaubsanon ug kadaugan. Sadya ang nagtuo kaniya diha sa himayan. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Hallelujah. Ang Ginoo naglipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manang kaninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Herodes nga mao'y nagmando sa Galilea, nakadungog may tungod sa tanang nanghitabo ug nalibog siya pagayo, kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nagingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang uban niingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, ipapunggutan ko na si Juan. Usa kinsa man di ay kining tawhana, nga daghan mangbutang akong hindunggan may tungod kaniya. Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lubintayo nilang kaadlaw. Masaya may tabo. Ang Pasko na. Sige, iham si Dokter. Pero kung magdali kita, tulo na lang kabuwan. Wala ang Pasko. Pero mas dali pa yun ang duha kabuwan. Masaya may tabo. Duha kabuwan kayo karon. Pista na sa Karkar. Still, first time ang pista sa Karkar na. Duha kabuwan na lang. O tulo na lang kaadlaw. Pista na si San Lorenzo Ruiz. Yeah, upat kaadlaw. Pista sa San Miguel o San Gabriel, San Rafael. Yeah, unom kaadlaw. Kisa'y magpiesta. Ha? Unong kaadlaw? Si San Jeronimo. 7 kaadlaw. St. Jerome. Yan ay, ito na mismo ito piyesta ay. Ari na ta sa mga pulong sa Ginoo. Ito. Naminaw ba mo sa first reading? Paduko-duko ang mga banda. Klaro kayo. Mamupling. Kung di era ba ni Mamupling, dungog kayong tingog sa Santa Catalina. Santa Catalina naman, Radyo Catalina. Kalimot ka Mamupling, no? Gikan sa basaw ni Propeta Sinugdanan. Chapter 1 to verses 1 to 8. Mga pagbasa karon. Kung nakalimot na ka Mamupling, basahan niya pag-usapin ni Gabot niya sa inyo. Nindot ang maong pagbasa kay si Propeta Hageo
awha gayud sa mga Israelita not to procrastinate. Kaya ilhapang ingon man nila nga unya. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab sa templo sa Ginoo. Maingon nila, wala pa moabot. Sige lang sila unya-unya. Pero si Prophet Hageo, kinanglan nga, ingon siya nga, angay baka mong magpuyo sa maanindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo. Muning iyang kuhan, hagit challenge sa mga Israelita sa iyang panahon. Nindot kay mga balay ang mga tao. Apan ang balay sa Ginoo, perting guba. Mao ni ako ang kasinatian dito sa Talisay pa ko. Ang mga balay sa mga sakop sa kapilya, perting ninduta kay sa tanan. Air condition, ligon kay sa tanan, nindot og mga fixtures niya ilang kapilya. Sus, perting gamaya. Pare, maglisod na galing sulod. Sus, perting gamaya na galing. Klaro kang ilang tumong tuyo sa nagpista-pista nila. Para lang yun makapakals, para lang yun makadisco, para lang yun makakalingawan. Kay, so na balay sa Ginoo. Kay, ang chapel, balay man na sa Ginoo nga gamay. Diba? Pero grabihan na sa kagamay nga wapay klaro, pamutangan ni daghan nga kuan niya, butang kutob sa mga estatuang kutob makuan, madonate, butang niya, perting gumuta. Manglibak na sa Talisay na. Pero ang butang kahapon ng mga kapilya sa karga. Marami taga-Talisay nga mutanaw sa live streaming dari. Ito, kanang kapilya sa kuan, mga madre sa lagang, tininduta. Apsay kay sa tanan. Nasa luna, dunya teri. Ito, pero tininduta kay sa tanan. Haom yun nga isipon nga balay sa Ginoo. Pero lagi, ang balikan nato mga Israelita sa panahon ni Propeta Hageo, niindot sila mga balay ang mga tao, pero ang templo, guba paghihapon. Mao ni ang challenge ni Hageo. Una-una ang inyong kahimtang. Hana ang inyong kahimtang, pero sa in English name, mas nito ko, consider your ways. Consider your ways. Kung sa inyo ang mga kwan diya. Mao nga, ingon siya dre, daghan ka mo gipugas, apan jutay ring inyong naani. Nakakaon ka mo, apan wala gayon ka mo mabusog. Miinom ka mo bino, unsa man. Wala ka mo hubugin, huplinggin. Yes, orang gana mo hupling. Wala ka mo matagbaw. Wala ka mo mahubog. Hupling. Nagbistik ka mo, apan itugnaw gihapon, wala. Ug kato mga may suhol, dunay sweldo. Unsa man to? Murag lagwa. Ang kato mga may suhol, sa marag nagsulod niini sa alkansiyang buslot. Kakuan mo na, makarelate mo na, wad trabaho pagay sa tanan niya kuwang rasa red horse o kanika sapado pasan pa mga simento pasan pa mga kuwan masag dumog na namin makadumog ani muna consider your ways mo nga mingon siya tungas kamos bungtod tungas kamo sa kabungturan o pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo. Aron ako malipay o ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Kung makakita ka sa himaya sa Ginoo, wa ka na'y hahanapin pa. Wala ka nang hahanapin pa. Mao nga sa Ebanghelyo, adunay gustong makakita ni Kristo, di ba? So makakita ni Kristo.
apan kutubra siya sa curiosity level. Yan lang gustong tingo nga makakita sa ni Kristo. Kinsay ngalan? Upling? Nagtanag, sige magkagkuang ko. Luhag-luhag niya. Nagpiling pa. Kinsa itong gusto makikita ni Kristo sa Ebanghelyo? Herodes. Siya ang hari sa Galilea. Muni ang lugar din si Kristo nagimo siyang public ministry. Kuryoso siya nga mutanaw ni Kristo tungod kay makabalita siya. Makabalita siya nga si Juan nga magbubunyag, nabalik ko noon, nabanhaw. Siya biyay nagpa-punggot sa ulo ni Juan. Mao nga, kuryoso siya, delikado nila. Balik na rin ko ni Juan. Pinagininig tawhana. Maong iyang kakuryoso. Ado na ba'y nindot nga epekto? Hiningihang desire, yung longing to see Jesus, natuman na gayon. Natuman na gayon kanusa. Nakakita na gayon siya ni Kristo. Nag-encounter gayon sila. Di lang kung nakotagon si Don Abner. Kuyawan si Inday. Ito. Kanusa natuman kiningihang longing or desire to see Jesus? Dire. Ay, wala nga research pas dire. Wala diya sa pagbasa karon. Wala diya sa pagbasa karon. Kung dili, ininanig ka Semana Santa. Inig ka Semana na sa Santa makita na to. Katong si Pilato. Yeah. Ni nga para kuha niya under man siya sa Galilea, mo na si Pilato kay sa Judea man siya sa Southern Kingdom na kining tawa na ay pahadala ito nga ni si Herodes may muhukom ani. O kumusta ang encounter ni Herodes o ni Kristo? Inyo ba itong nakuan? Sige si Herodes o pangutana kang Kristo, wala siya tumaga. Nagpakahilom lamang si Kristo. Sige siya hangyo nga magbuhat og milagro. Tingali namin na sa Jesus Christ Superstar. Na diyan sa lida diya nga dito siya sa swimming pool. Ala, lakaw diya sa swimming pool. Ayog langoy, lakwa na swimming pool. Wow, magbuhat og milagro si Kristo. Mao nga yung siya nga, ay, balik ditong Pilato eh. Balik ditong Pilato. Mo man kay kuyaw diya eh. Di mga kamantingong milagro. Di ba? Makitingog-tingog dire. Why nahitabo? Mituo ba si Herodes? Wala. Mausap ka na. Mauna-obserbaran bitaw sa kung pagpaingon dire, pagsulog dire sa kuhan. Mga kanan sabi sila ni dinin paghukom ha? Nila ni Apollo, ni Ignacio, ni Miguela. Ilabihang duula na kayo nila sa simbahan. Duula na juga sa tanan. Pero nakakita ba mo nga simba? Kamu nga mga kuyuman ng bahay. Mas lugay-lugay na maging mo dire. Nasimba man na sila? Mausap nila ang uban, magdahong uban nga, sus, kung naapa ko sa panahon ni Kristo, ito pa ko sa panahon ni Kristo, tuon na dyan ko niya, musunod dyan ko niya yun. Istoryahin ang pulunga. Naidaghan nga nakakita ni Kristo sa linawas gayon and personally, pero maka-epektar silang kinabuhi. Kay lain ang ilahang tuyo ni Kristo. Curiosity lamang. Kamu kaha nga niya sulod sa simbahan. Curiosity ba ning inyo ha? O adun na bagay kamoy malikon nga pagsalig o pagtuo kaniya. Nga makausab sa atong kinabuhi. O makahimog na ito nga always to consider our ways. Iuna ba na ito pag tukod ang gingharian sa Diyos o ang ato lamang gingharian din sa yuta? Mao nga ang hagit karon to build
the house of God in our hearts. Ato kining tukuron. Dili na to i-procrastinate. Unya na lang. Minala ka nang nag-retire na ko. O unya na lang, inig ka umana ko kuan ani. Don't procrastinate. Tungas na sa bukid o pagkuha ng kahoy para itukod nimo sa balay sa Diyos, sa templo sa Diyos. Start building the house of God in our hearts. O sa ingon, dili kita may sama ni Herodes nga nakadungog may tungod ni Kristo apan wala na epekto diya siya kinabuhi. Tabangan natin kita sa pangalian sa tuwang unang santo na Pilipino noong manatir, si San Lorenzo Ruiz, ni San Miguel, San Gabriel, ni San Rafael, ni Santa Teresita sa Batang Jesus, ikaw-patro ng adlaw sa iyang nobina. October 1 man ang iyang fiesta. Bisa na ni Venerable Teofilo Camumutcay. Kapila na rin adlaw? Ikawalo ng adlaw sa nobina para sa 37th death anniversary. Magampog kita sa Diyos samahan kan sa mga buhat o paagi kanunay katingalahan. Ug sa matag pangamuyo kita moingon. Ginoo, himuang kaming imong mga saksi. Ginoo, himuang kaming imong mga saksi. Nga ang nagapanaw nga simbahan, pinagi sa iyang makanunayong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, makapadasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kanasuran, mubiya sa ilang walay pulos, nga lumba sa pag-angkon ug mas gamhanang mga hinagiban sa panggubatan, hinuon magkauyon ug magmalinawon silang magpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo mo kami imong mga saksi. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang mga gituuhan, mulampos sa pagdaog sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton o mga baldado makadawat sa kahupayan sa gugmang Dios nun, gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Camumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahimong luwas gikan sa mga kasamok ni ining kalibutana ug makatagamtam sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-birthday karong adlaw. Bilang ito nanimba o nagpamisa ng mga nag-birthday. Ug usab ang mga pari nga sila si Father Hezron Jude Cartagena. Ano siya sa Ivory Coast karon. Si Father Alex Cola Jr., si Father Mario Seferino Eleccion, o si Anhing Bishop Camilo Gregorio. Nasa ito sa dinis sa Carcassona. Birthday niya karon o busab ang mga nag-anniversaryo. O imano tayo sa laing kalibutan. Ito mga naghangis sa mga pag-ampo, ang gatong ipasaligan natong i-ampo. Yun man ang ganyan mga lisod o bugat ng mga problema ang yapin karon. Mga problema ang pinansyal, problema silang panglawas o mga relasyon. Magkauli unta ang ilang mga nindot, mga relasyon. Ginaka ng entry sa pamilya ra. Ug-usab ang mga katuyo ninyong tinahan ng mga nanimba o mga nagserbisyo o nangalaga din sa atoang parokya. Ang malito ka mga katuyo ng isalig sa gamanang pangalia sa bulahan ng Birhen Maria.
Des ng Panginoon. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sang babaeng tanan. Bubulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iyang po kaming makasasala. Karon ug sa oras sa kamatayon. Lagi itong amahan, tinawa ang among mga konsyensya nga nalubog tungod sa sala. Pinagi sa among paghuna-huna sa kanunay kung sa among mga pamagi. Ini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsuon, pag-amo ko mo, meron ang akong inyong sakripisyo, gawato na silang itong amahan nga magkagagahong sa tanan. O Ginoo, nagahalan kami nining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo o pagigugma. Himo nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimuan lang kanamo nga pasalamat ni Hesus Kristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga dunay makagagawang sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tulula nimo kinahanglanan ang among pagdaig, apan ang maong tinguhan namo sa pagpasalamat kanimo mao imong kasa. Ang among nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diya sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon sa nang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya. Dahil sa kaawit sa ulihulog nga pagdaig sa Panginoon. Santos ginikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu ang pagsantos ni mga gasa aron na imo kinialang kanang galawas ug dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa mapasakit siyang kagalingon, mikuha sa iyong pan. Ipasalamat kanimo. Bipikas sa mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug ningon. Dawata kini linyong nga tanan ug kana kay kini mao akong lawas kay tugyan anak kanino. Sa salang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kini mapag-usab. Ihatag niini nga sa mga tinunan ug ningon. Dawata kini ug Panginoon kamong tanan gikan niini kay kini mao kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangya ang misteryo sa pagtuo. Anong paghandong sa kamatayon o pagabanhang ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip, nga ngayon nga mo tubang o moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiyo sa dihan sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himong mahigpit kami diya sa gugma o ni Leo, among Santo Papa, ug ni Jose, ang mga apostolic administrator, ug sa tanan ng mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Kami na si Bishop Camilo Gregorio, yatang birthday karon. Ito mga kailangan magipamisahan, o ito may man, na wala na yung tayo magpamisa, wala na yung naghandong kay kalita na sa dayo. Nagsala ni Tata, ni Antoy, ni Freddy, ni Mamiang, Yaneng, Rangrang, ni Praxedo Sulpicio, ni Josephine, Alberto Sipinag Elvera, ni Chutima sa Cornel Sr. ni Edwin, ni Thessalonica, yun man ni Macario Punciana, Juan Aurieta Gilanche. Kaman ka mamahal sa kinabigyan na kanako. Dana sila danan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kali kaming tanan. Himoa kami ang iyan nga makambit sa ginabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos. Ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol, ni Santa Catalina sa Leandria, tumahag ng patrona, San Pedro Calungsod, ni Pedro Butchopilo Camumot, San Lorenzo Luis, si San Miguel, San Gabriel, San Rafael, Santa Teresita, sa Batang Jesus, ug sa tanan ng mga santos nga nakatuman sa mga kabubutulatan sa katuigan. Uban kanila, ami kang daygon ug ami kang himayaon, pinangin ni si Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahong nga mahal, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa lingid ng kamahan, nga mabot na hangyang ginghanian sa mga pulong nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Ngayon kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo na yun ka sa mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kanino. Ang akong kalinaw, ihatag ko kanino. Ayaw tinawag among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug siwo sa imong kamabuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay, mana kanino. Ipakita ta ang atong paginigsulay. Ang panagdain, mana kanino. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kato ginapit sa panihapon sa kordero. Magampo kita. O Ginoo, giligon mo kami, pinagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo, pinagi sa imong gugma. Himo ang mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang pagigugma, ngamong gihuptan ug gisaulog dinhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manang kaninyo. Ug manalangin kanino ang Dios nga magagagaw sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, atong bawa nagipambit ang gugma, grasya ug kalinaw ni Kristo.